Maayong pagbalik sa akong vlog for today's video guys. Yan, mubalik mi dito sa among yuta kay magtiwas mi og panglampas. So, uban ni mi. Tara. Para mahawan ang kuan sagbot. Tabang dira mong. Kiboy tabang. Na dito mong. Subay dito. Ara ba to nag kuan? Subutang ang kawayan to nga. Kana oh putla. Ay na, ay sig at pil diha. Ngarong naka din ha. Diri ra gi subay. Oh, tinga. Hmm. Dagan ka. Dagan-dagan kini ng pini. Ayo day. Na pelbus. Leng. Pwede maglingi. Nagan.